Dead on arrival sa ospital ang 19 anyos nga si Gino Paglinawan, kandidato pagka SK Councilor, dihang gipauwanan ang ilang bahay tungang gabi ni adtong Sabado, Oktubre 21. Laing usa ka tawo ang samdan. Sa investigasyon sa kapulisan, nangatog ang duha dihang gisud ang bahay sa duha ka wa mailing suspetsyado kinsa mipauwan og bala sa mga biktima. Daling misibat palayo ang mga suspetsyado, kinsa padayong giila sa kapulisan. 300,000 pesos ang ganti gitanyag sa Leyte LGU sa makatudlo sa responsable nga nagpusil patay sa barangay treasurer sa Kabungahan, Villaba, Leyte nga si Mateo Razonable. Gibanhigan patay si Razonable niadtong Oktubre 5. Nang hinaot ang Villaba Police nga mas mapadali ang pagsulbad sa kaso ni Razonable aron makabot na ang hustisya alang sa biktima. Laing insidente sa pagpamusil ang nahitabo sa barangay Kabungahan, Villaba, Leyte. Patay ang 48 anyos nga si Aldwin Perez, presidente sa Osaka Farmers Association sa barangay Tag-Abaca, Leyte, Leyte. Mato ni Police Major Edwin Tolibas, hepe sa Villaba Leyte Police, gikan naghatod sa iyang anak sa Kabungahan Elementary School ang biktima sakay sa iyang motorsiklo dihang gibanhigan. Padayon pang gisusi sa kapulisan ang motibo sa krimen.